Agpraktis kay bagang pela. Tatay ka pela ko uray. Usak bantiag. Sak banagsaon. Nakatadamo ka. Pagbainam no. Kapay pagbainam no dugboy-buyan eh. Hello. Ipik sa akin dito. Dito nga tanapaw. Agbagbag kiti pormam. Nagpapapormam. Ala deta pormam ng bulbuludam. Ginatagimot na nga. Renentaan. Dito bago. Ano pinang rentam? Deta nakita nang alam na kita. Una yun. Magbangkit. Di ka mo si mapatos. Magbangkit. Mabalan na tanga forma. Ha? Mabalan na tanga forma. Alay taro tanay. Una yung forma na una. Mapalaw. Isang angin na yung nagtagnanda. Yawa ma'am. Jai. 1 hour later. Ana balaw. Nakatanong tamat lang. Kita man talagnan eh. Dini. Dati kalbaryo ka tidetyo apa sino nang iseset tidetyo dito. Check amo ka yung kakasti di pagdalanan oh. Kasi nang sakit nang isip dito. Check amo gaya kakasti pagdalanan. Malong. Ada jig kubusunan eh. Dajay. Dajin. Dajay. Ana. Complete matang ni regalo. Awat na lipatak man natin chocolate ko. Lama deta. Baga naman deta. Ana. Ano pinagrinta kita kit 250 ko na kita. Apay pabayadam ko ba kanya na? Wala. Ana. Agpraktis kay bagang pela. Tatay ka pela ko uray. Usak bantiag. Sak banagsaon. Nakatadamo ka. Pagbainam no. Kapay pagbainam no dugboy-buyan eh. Agpropos tataan balong dati di. Ang mga propos mo naman yun. Tataan. Agpropos. Aram nakpena. Di ko na. Agpropos ka ti ayat mo. Ti ayat. Ibagam ti ayat mo. Tatan. Sige, asid ka. Mana agsasawa. Sige, banat. Itiram boy. Di naklatultuladan di barunak nga chicks ti agaron kanya. Dadatala de gururen di janis tanay. Aga umangos ka pela. Mang sakpeta. Uy. Sige. Ano balong? Upo ka na lang dyan? Nakabarong ka pa? Bibigay ko sa'yo dyan. Oh my God! Wow! Muna. Sana ma-appreciate mo kung ibibigay ko sa'yo. Hindi plastic, hindi nalalanta. So sana ma-appreciate mo yung bigay ko sa'yo. Bakit ka naman nakasuot ng barong? Parang pampatay. Nagsuot ako ng barong kasi patay na patay ako sa'yo. Oh my God! Wow! Noong araw na binasted mo ako noon, Janice ko, hindi ko inasahan na maging ganon. Pero laking pasasalamat ko dahil binigyan mo ko ng isang pagkakataon uli. A few moments later. Ipeksam tayat mo na balong neg. Kukutur da kita tumang mo.
ka pa katawa, katamaan na kasi Sakit nga nung tumong ko kanina pa ako. Eh, badi mo, ibaga taayat mo nga min. Sabi ko na kanina. Hindi baga mo na. Bakit Ako po? po ayat na rin. O Janice, di maligaw. Ikatawam taayat mo. O, anama, basted ka. Ano kasta? Janice, di maligawan. Can you be my girl? Ang gusto ko, ang panliligaw, pinaghihirapan. Hindi minamadali. Dadating naman tayo dyan eh. Dadating din sa tamang panahon yan.